24 anyos nga teacher sa usa ka ESL school sa barangay Maribago, Lapu-Lapu City, patay human madisgrasya ang giluwan ng motorsiklo samtang nagsubay kini sa may ML Quezon National Highway, barangay Suba, Basbas, pasado alas 6 kagabi. Si Juan Mirundina sa report. Sa kuha sa CCTV sa usa ka establishmento sa barangay Suba, Basbas, makita ang kusog nga dagan sa usa ka motorsiklo nga miigo sa gikasugat ni ini nga pick-up. Ang impact sa hitabo nakuhaan sa laing CCTV sa kasikbit usab nga establishmento diin makita nga nangalagpot ang mga helmet sa duha ka mga sakay niini ug nabuwag ang ligid sa motorsiklo. Gitabang sa mga personnel sa emergency response team ang 24 anyos nga ESL teacher nga angka sa motorsiklo apan patay na dihang miabot sa tambalanan. Samtang nahiagom usab og mga samad ug bunog sa nagaryang bahin siyang lawas ang 25 anyos nga live-in partner niini nga si Richard Birami nga mooy nagmaneho sa motorsiklo. Nahiagom usab og mga samad ug bunog ang 36 anyos nga si Romeo Hias. Kinsa mo'y nagmaneho sa motorsiklong naigo tungod sa impact. Matod sa mga nakasaksi, daw naglumba ang duha ka mga motorsiklo nga didto palang daan kusog na kaayo ang dagan. Ug pag-abot din hingdapita, ang usa sa mga motorsiklo nakasingki sa gikasugat nga sakyanan kay mi counterflow na kini sa Picas Lane. Nadunggan namong duha ka motor na mura nag os-os lag dagan nato nakadungan sila kusog padagan dayon nakatandem tong usa na murag kusog pong dagan ni nunot po tong usa dayon paki silang doha regarding ato mga to nahitabo nagkasampake nakadisgrasya niya ang Picas side padung sa Marigondon kay padung mo sila sa Cordoba ang duha ka motor na atol pod na diha pick up naigo pod nila. Kusugin mo siya ma'am kay gikan diri ni kalit raman og kanang kilab bitaw niya kusog kay kanang tingog ang motor. Usa sa mga kaubang teacher sa biktima nga si Caroline Umpad nga padung usab sa Roro Port sa Cordova niadtong higayuna, mibutyag nga gikan gikuha ang biktima siyang live-in partner ug padung na untang mopauli. Naawahi lang og mga 10 minuto sila si Caroline, busa nakugang na lang siya dihang nakita niyang nagbuyod na ug wa na maglihok ang biktima. Niingon lang ko sa supervisor na kanang let's pray na lang gyud kay this time si siya gi-CPR na. And the emergency responders told us nga na ay fracture ang iyang right arm and then iyang neck. So probably ang iha daw ang ulo ang naigo sa bumper sa car. Sa phone interview, giangkon sa live-in partner sa biktima nga kusog ang ilang dagan. Apan iyang gipasabot nga gisikitan sila sa laing motorsiklo hinungdan sa hitabo. Dili sa kumusulti nga yun na ikusog sa mga dagan. Nagsunod ang mga sa usa, dahil pag-overtake na ko niya, dito na ako naibong, wala man may nag-away ato niya. Random naman doon sa rider. Naibong na lang ko, pag-overtake na ako, nana ko siya tungod, kalit siya sikit na ko. Moto, nalamba ang motor. Gani iyang gibutyag nga nagplano ang mga kabanay siyang live-in partner nga mupasaka og kaso. Kung ano, magpasaka ma'am sa pamilya sa kong bakalisong. Kisa may inyong pasakaan na to kaso? Ang gatong driver. Sa asa nga driver? Apan hugtanong gihimakak sa nagmaneho sa ikaduhang motorsiklo nga si Romeo Hias ang pasangil ni Richard. Mauna ko na nagdagan ma'am nga. Igukod na siya na ko i-vertic, balong siya, igukod siya na ko, balong i-vertic ma'am nga. Kung ako ba ma'am na yahan ako na kabihan ma'am pagkabanda niya sa auto, nakabihan, dapin ko niya, nagamay ko nila ma'am. Samtang base sa investigasyon sa Lapu-Lapu City Police. Initially sa investigation, mo lagi na atong kuan is at fault ang kaning motor nga angkas nga namatay. Pero based sa iyang version is lahi man sad. Mao nang atong pa-decide yun o mopile bagay sila kaso, then let the court decide na lang kung kinsa gi at fault. Matod sa kaubang magtutudlo sa biktima nga kusugayod mo padagan og motor si Birami, matag higayon nga kuhaon niini ang iyang live-in partner gikan sa ESL school diin kini nagtudlo. Sang gali diri kanang inig padung nila uli, di ba? Gamay ram kay nagagyan nila mo bulhot gini ang partner. Maana gina siya usahay mo nang among barawon ang iyang partner na huy paghinay kuno kay matagak na si siya. Samtang subling pahimangno sa Lapu-Lapu City Police ngadto sa mga motorista. Especially karon ting uwan-uwan na mas kuan gyud ang mas slide ang karsada samot na gyud og
kusog ta padagan nya mo counterflow ta samot gyud ang disgrasya na natong balik-balik nga paimang no is wala nagi-rewind ang inani nga itabo. Uban ni Marlon Malgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak.